Crime and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano para sa iyang kaagi karon? Mukaning sa kalalaki nga nagtuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo, nagdansingan nga, Kevin. Pangoy dahil si Christy ba maunhan ka gani na, malas juga. Daghan naman ng nguya ba ng Christy din sa eskwelahan, pero bisag kusa, wapag yun na gisugot. So ay panguyab, kay basin pa rin ikaw na iyang sugton. Bay, nibaw bito kang turpig kay ko. Di siguro mo ukab nga kung baba kung nalasis akong tubangan. Nga, no, samsa ni siya puro magagdi ka laki. Sige ka, maglangay-langay ka gani. Ako gay mulihok para ni mo. Bay, Will. Katong di ko gabi eh. Huwag ko makahimo sa akong assignment nanda. Dali ko, bi. Para makahimo pa ko. Kevin! Nganong gitawag mong Christy? Ingon si Ruel, doon ako na kayo isulti na ako. Tinuod? Ha? Oo. Agnes, pero wala. Kalitang ko na. Uy, okay na ka? Nagluspat lagi ka. Kwan, Christy, pwede nag-unyat na lang tamang stolda, ha? Murag, nisakit mo ko na buti yan. Ha? Hala no? Ang babae na ganun doon na ni mo niya, ikaw pag balibad. Sakit lagi akong tiyan o kalit. Unana, ang ka basta makulbaan. Masakit akong tiyan. Ito, sili mo ba eh? Ay, suko pakalit eh. Kita ba nga natin kasi imong katorpi, oy? May lagwa tumanlain si Christine ako na. Naunsa man kanak. Mura maglahom kayo ng gihuna-huna nimo. Ma? Do na kay problema? Waman ma. Nag-away mo si mong uyab? Ha? Uyab na. Di gani ko kay bawa mong uyab kay perming mag-una akong kulba. Uy, mao ba? Ambot bitaw ma. Nako'y nagustuhan nga babae sa eskwelahan, dugay na. Pero kung naana siya sa mga tabangan, mubuto magiging akong dughan sa kakulba. Unya, di ko makaistorya niya sa kung gustong isulti. Mauna dili ka kaistorya kay mag-una man ang imong kulba. Sunod nak, ayaw guna-hunaa nga nakulbaan ka. Mauyo na hunaa nga masulti nimo nga tuniya nga nakagusto ka niya. Ang importante manggod ana nak, nga dili ka magmahay sa ngadto-ngadto. Tungod kay wa nimo masulti ang gusto nimong isulti niya. Ma. Kay kung makauyab na siya, lain sa kayog anha pa kamusamok niya, di ba? Dili man sa da pwede, nak. Dili na maayo. Maong mentras pwede pa, sultihi siya. Ma. Ustos, mama. Kaliw niya magmahay ko kung di na ako masulti nga ito ni Christy nga akong tinuod gibati para niya. Kevin! Maayo kayo nakita ta. Ha? Nga naman? Diba, ingon ka nga, doon na kayo gustong isulti na ako? Oo. Doon na, Christy. Kuan? Uy, bay Kevin. Babe, imong gitawag si Christy o babe, bay? Bay Kevin. Kevin. Oyab na mong amigo. Unsa?
Tagda sa taon, gaway. Pilan magkadlong naglikay ka na ako. Sa may gusto mo tagad mo? Traidor ko na mo? Kami na ko kamigo ta. Naibaw akong dugan kung nagkagusto ni Christy, pero nangunay mo ka? Giunay mo ko na mo, bay? Kuno ay konsol kas akong katorpe. Unya na ito. Nasa na kay hilom nga pagbati ni Christy. Bay, gitabangan natin ka. Aron nilimad to sa Lions Christie. Ako'y nanguyab niya para ni mo. Oh. Kay, tugay na kay kang wa malihok, good. Bay, So isuwar mong gutong ako, good. Gani ko magdahom nga iya kong sugton kay tanawar guning naw na ko'y kumpara si mo, ha? Sa ato ka. Inyo lang di ko gidawaan. Oh, Christy. Christy, Kuyawan ninyo, no? Ingon ana na nagkikatas yung pagtanaw sa yung kaugalingon para duwaan akong pagbati. Christy, paminawan ako, ha? Sa ni na. Hilom! Naibaw ka pag nanagisugot ka? Kaysa akong tanaw buutan ka? Pero wala gaday pili rong panahon na, no? Kay bisan og batig naong makaderdeg hapong binuang. Yeah, Christy. Ayaw na mo padool pa na ako, ha? Dili na ako gusto makita pa mo. Christy. Bay, sorry kayo, ha? Sorry, sige, bay. Nya, sana may plano ni mo ron. Ako ba'y, di na kumutabang ni mo, ha? Kay, tabagan natin ka. Langay mo kay kagod. Ikaw na diskarte ko nung saon ni mo. Di na ko maglabot pa. Naiba akong naglagot pag yun kay Christy na ko ron. Pero, bahala na. Mangisog na ko, bay. Pasabdo na ko siya. Og sultihan na ko siya sa tinuod akong gibati. Huwag ka na. Naramanday na. Good luck ni mo, bay. Nga rin dool man ka na ko. Di ba niingon ko ninyo? Nga dili na ako gusto nga na imudool ni bisan kinsa ninyo na ako. Christy, paminawa na ko. Una sa tanan, gusto kong mangayog pa sa ilo ni mo. Sa among nabuhat sa kong amigo. Wa mo gito sa mong plano, good. Wa sa ko may bawa to. Pero, nabuhat lang to niya. Tungod ako. Unsa? Gitabangan ako niya ron dili ka maadto sa lain. Tungod kay ang tinuod. Ako gid mo doon ay gusto nimo. Dugay ra. Pero wa ko mahibaw sa ano ko pagsulti kay pero may mugod kong maunhan sa kahadlok. Kevin. Pero makasabot ko kung di namin mo mapasaylo. Ang importante na ko nga nasulti na nako ang feelings na mo. At least, wala ko yung angay mahayan pa. Christy, gakos ka niyo. Tungod kinakagusto sa ko nimo. Dugay ra. Tinuod. Naibaw ba ka? Maong dili na ko sugton ang mga manguyab na ko. Tungod kay ang tinuod. Ikaw ang dugay na akong gipaabot. Christy. Unya, dugay mo kay kang nanguyab. Motong ako na lang gisugot si Roel kay nahibaw mo kung suod kay mong higala. At least, pero may na ako makakita mo. Ha? So, drama ra to tanan nga naglagot ka na mo? Oo, good. Tungod kay gusto kong mangisog na gid ka musulti na ako tinuod. Hindi mong na-feel rin ako. Oh, naanasad ka. Naawaw nasad ka. Nangilong ni mo ay namuwa. So, kita na?
Sure ka? Sure kayo. I love you, Christy. I love you, Kevin. I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on. Karon, mag 5 years namin, Christy. O going stronger gyud ang among relasyon. Dinhi na lang kudob. Daghang salamat, RMN.